Usa ka bagong graduate ang nakapatandog sa mga netizen. Human kini nakatoga nga miduaw sa iyang napriso nga amahan sa gawas sa usa ka jail facility sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Ato siyang ilailahon pinaagi ining report. Nakatoga samtang ginapakita ang iyang bitbit nga diploma. Kini ang gihimo sa usa ka graduate sa gawas sa pader sa usa ka jail facility sa Ipil, Zamboanga, Sibugay pasado alas 5 sa hapon atong Biyernes. Ang maong eksena nabidyuhan sa iya mismong ig-agaw ug miani kini og managlahing komento sa social media nga sagad emosyonal. Dunay nag-congratulate og nakahilak matud pa. Ang uban gusto mo tabang gumikan sa gipakitang kamaayo sa estudyante. Ang uban nakarelate sanglit na priso sab ang ilang amahan. Sa pakiginabi sa GMA Regional TV1 Mindanao, nailhan ang maong graduate nga si Quency Caspet Tuden, 22 anyos, cum laude sa kursong BS Elementary Education, residente kini sa Titay, Zamboanga, Sibugay. Cum laude is given to Dan Quincy Pearl C. Matod niya, hapon na nahuman ang ilang graduation niya atong tungura. Duawon unta niya ang iyang amahan sa maong prisuhan nga magtulo ka bulan na nga napriso tungod sa kasong homicide. Apan wala sila gipasulod sanglit wala daw dalaw nga schedule. Busa, kauban ang iyang mama nga maestra, migawas sila sa pasilidad ug sa pader na lang misenya sa iyang amahan. Hinuon nabisita gyapon niya ang amahan kinaugmaan ug proud gayud matud pang kini kaniya. Matud ni Quency, pangandoy sa iyang amahan nga makahuman siya sa pagtungha. Apan gumikan sa napriso kini, wala na kini nakauban sa pagmarcha. Sakit kayo dyan, sir, kay mauro dyan yung pangandoy, sir, makahuman ko. Dayon, wala siya ka-attend. Nakasulod po dyan ko sa Latin Honor. Dayon, mauro dyan yung ginapangandoy, bitaw nga. Matod ni Quency, wala niya gikaulaw nga napriso ang iyang amahan. Inspirasyon pa daw niya kini aron magpursige sa kinabuhi. Kinisab ang iyang mensahe sa uban nga dunay sama niya nga kasinatian. Di mo ko makahuman og school og dili ko tungod sa akong papa. Oo, nakasala sila pero kay papa raman gihapon nato mo nang sa tanang mga anak dira nga naka-experience pod pareha sa ako. Dili na sila ikangay nga ikaulaw. Proud man pod na sila kung unsa pod atong ma-achieve as a anak. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.